nga kapitan. Ang iyang lola aspirant kagawad. Ang iyang mama gihimo lang og leader. Ang iyang papa gihimong full watcher. Inig pangumpanya, mga tag sila kwarta. Naay tag 20, naapoy tag 50. Daghan silang taong nakauyon sa ilaha. Mao nga may back out na lang ilang kontra. Inig pa mauli, ikan og mangumpanya. Dat na sila'y kontra, kay mi bakawot na nagsabot na sila. Kung unsay kaayuhan o kalambuan sa mga katawhan. Ang ilang pagdagan isaray katuyuan. Ang kalambuan o kalinaw sa tanan. Wa sila'y samog na hibulong ang uban. Kay maayo man silang mamunuan. Inig pa mauli, ikan og mangumpanya. Wa na sila'y kontra, kay mi bakawot na nagsabot na sila. Kung unsay kaayuhan o kalambuan sa mga katawhan. Ang ilang pagdagan isaray katuyuan. Ang kalambuan o kalinaw sa tanan. Wa sila'y samok na hibulong ang uban. Kay maayo man silang mamunuan. Daog yun sila kanunay.